Okay, good afternoon guys sa tanang mga viewers and followers sa akong Facebook o YouTube channel. Maayong hapon kaninyong tanan og sayo ta nakauli kay murag sayo nakuha ang kuta. So niagi ko dinhi sa may Upper Cleanan Community Garden sa may Upper Cleanan Pulumulok South, Cotabato og di ta kasulod kay sirado ilahang gate. Og dinhi makita ninyo ang mga nindot nga view pod sa mga kabukiran nga sakop sa may barangay Upper Cleanan o syempre ang Pikas pod kabahin sa may barangay Kunil o barangay Mabuhay, General Santos City o daghan pa mga kalasangan nga makita dinhing dapita o dinhang lasanga dinha makita pod ang daghan daw nga mga dagkong iro nga mga nasaag kanang nakabuhi daw nga mga dagkong mga iro. So mula siyang lasang baga pa kayo mga kahoy no. Og makita po nato dinhi ang mga plantation, napay plantation sa mangga dinhi sa ubos. Masang dapita. Og nindot gid ang mga talan-awon nga sakop dinhi sa may Pulumulok South, Cotabato no. Partikularmente dinhi sa may barangay Upper Cleanan, Pulumulok South, Cotabato. Thank you for watching. Please like, comment and share sa akong video. God bless kaninyong tanan.